Maayong gabi, Sugbo. Maayong gabi, Pilipinas. Kini ang Piniliay 2022 with My TV Cebu. Paghatod kaninyo sa labing bagong mga impormasyon kabahin sa Piniliay nga nagpadayon karon na Mayo 9, tuig 2022. Ako si Attorney Bingo Gonzales. Ug ako si Andrea Patenya Matthew. Again, kauban gihapon ang atuang co-anchors nga nanukad sa atong remote areas gikan sa Dakbayan ug sa lalawigan sa Sugbo nga sila si Angelica Faith Saniel ug si Jaworski Alipon. Lakip na usab sa atong mga reporters gikan sa nagkalain-laing areas sa amihanan ug sa habagatang Sugbo. Alright, so Attorney Bingo, it is 8:42 p.m. Okay, and the elections are actually officially over, although naapay mga lugar nga nagsigig hapon og counting. Pero naana ni mga initial results nga Yes. na tala na no sa nagkalain-lain nga mga presinto. Usa na sa atong mga tan-awon karong gabi. Ato sang Siren Attorney, kung duna pa ba'y mga precincts nga nag-accommodate gihapon sa itong mga botante, kansang nasud sa 30-meter radius upon the 7 p.m. cut-off time. Okay. So kauban na to karon live si Sheriza Mayoy, still naasihan na himutang karon sa Southern Cebu. Sheriza, kamusta imong kahimtang diha? Asa ka exactly karong orasa? Yes, sa Attorney Bingo, Andy, maayong gabi o maayong gabi po sa to ang mga viewers sa aning mga orasa anaat na diri sa may Ukanya Central Elementary School dinhi sa Dakbayan sa Karkar. Gani formal na nga gitakupan ang pagpamutar dinhi sa may Dakbayan sa Karkar, including na pod ang ato ang mga areas pod sa mga silingan na nga mga lungsod dinhi sa habagatang bahin sa probinsya sa Sugbo. Gani 7:15 o 7:20 around Attorney Bingo Andy aduna dinhi sa may Dakbayan sa Karkar ang nagpalinya pa sa mga botante tungod kay adunay nagka-problema sa CCM nila dinhi o ang kaning vote counting machine na sa duha ka presinto dinhi sa may Ukanya Central Elementary School sa Dakbayan sa Karkar apan nasulbat noon ni siya ning mga orasa. Gani karong mga orasa na 8:43 sa kagabion formal na gyud nga nahuman ang pagpamutar dinhi sa may Dakbayan sa Karkar, including sa ang ato ang mga silingan nga mga lungsod unya gikan dinhi sa Dakbayan sa Karkar Attorney Bingo mo proceed ta dito mismo sa Giyog dito sa sentro sa Dakbayan sa Karkar aron po dato sa saksihon ang ongoing na sada nga canvassing sa mga butos sa ato ang katawhan. Gawas usab ni ana Attorney Bingo Andy ato ning mulabang sa gamay sa nahitabo ito sa probinsya sa Bohol kundi ang kanhi mayor nga gidakop sa ato ang kapulisan dito sa lungsod sa Panglao sa probinsya sa Bohol tungod sa kaning pagsamok-samok o panginsulto ngadto sa ato ang kapulisan dito sa lungsod sa Panglao o gani ang informasyon nga nakuha nato gikan kang Police Lieutenant Amilito Meloria nga giingon nga nang luwa o iluwaan ang nawong sa usa ka pulis nga giilang si Police Corporal Luod o kay giluwaan niya Attorney Bingo Andy tungod kay gipakalma lang unta siya kay gisingit-singitan ang ato ang mga kapulisan na mga butak o mga nabuang sa ilahang ni Police Lieutenant Amilito Meloria. Sa pagkakaroon, regular filing ni sa ato ang kapulisan dito sa may Panglao o gawas sab niini ang kandidato pagka vice mayor dito sa lungsod sa Panglao nga si Noel Hormachuelos usa ni siya ka kandidato sab dito og si Attorney Francis Eric de la Mumbaca ang asawa sada sa kandidato nga si Daisy de la Mumbaca usab ang pasakaan pod og kaso nila sa
sa obstruction of justice usaba dinha sa may lungsod sa Panglao tungod sa pagsulay sa pag-resist o pagpugong sa ato ang kapulisan nga dakpon ang kanhi mayor dinha sa may lungsod sa Panglao, Attorney Bingo. Andy. Okay. Igo-igo yun eh, no? Nga naay ana nga violence sort of ba nga init ang politika dito murag Shiris? Init kaayo dito? So far, Attorney Bingo, sa to ang pakigsusisan sa kapulisan dito sa probinsya sa Bohol, so far so good. Kung kahinumduman ang ato ang regional action monitoring pod ni nagpahibalo naman po sila daan nga usa sa mga mainiton nga ilahang mga areas nga gi-monitor dinhi sa Central Visayas, including ni ang pinakadaghan ang Bohol ug ang Negros Oriental. Unya sa pagkakaron wala tayong mga nadawat yun nga dagko nga kakulian o dagko nga mga reports gikan dito sa probinsya sa Bohol. Gawas lang yun aning naitabo nga pagsikop o kaning na kalambigitan na sa kaning mayor sa isla sad sa Panglao sa probinsya sa Bohol. Cherise, naala ko I'll just go back to your to your original report ganina nga after all of this is nagsirado na ang tanan nga mga polling places. Unsa may buhaton karon sa mga sa board, no? Ang katong ilang is that called a microchip or kanang basahonon bitaw? Asam storage and memory. Storage. Will they be able to get some results on the precinct level or katong chip nila idiretso na og transmit dito sa LGU? With that, Attorney Bingo, ato ang makauban si Mary Jane Puwaw, ang ato ang DepEd election supervisor officer din sa Central Elementary School. Good evening, ma'am. May gabii. Akong pangantakuman sa my TV viewers and also to Attorney Bingo and Miss Andy. Gusto na ko maayong gabii. Mayong gabii, ma'am. Kamusta na ang atong sitwasyon diha sa inyong tunghaan? So far, voting was conducted orderly and peacefully. Okay. There's no reported untoward incident. Wala sad mo yung mga kanang glitches, ma'am, sa inyong sa inyong mga voting machines? Ma'am. We're in fact late in the afternoon. Mayroon ng mga paper jumps. Okay. That caused delays. Oo. Pero ang kaning mga paper jam ninyo, ma'am, gidiretso gihipos ninyo ang mga balota or na-solve ra gyud siya niya na diretso ra gyud. Very good. Dito ra gyud siya sa machine. Nakasolve ra gyud gihapon, nalay delay. Okay. Okay. Ma'am, I have a question. Kana bitong human na magyud mo canvas, human na magyud ang pagbotar no niya na sa nag-close na gyud mo and all. What will happen now? Will you be able to get results at the precinct level or katong inyong chip idiretso na ninyo og transmit dito sa LGU? Gi-transmit na mo, ma'am. Ang out of 8, 7 transmitted successfully at exactly 8:04. At 8:41, one clustered precinct is working on it. At 8:41, they successfully submitted the last one. Okay. Kanang imo yung gingon nimo, ma'am, na-transmit na kamo mismo diha sa presinto, wala mo'y idea o unsay resulta sa voting sa inyo mga okay. We're in fact naindangari dere. Unya tanaw po sila, i-dictate na lang namo. We will not give copies, election returns to them. Okay, naamat ni gikuptan, so kung mangutana amo lang pug tagaan. Okay. Okay. So amo lang i-dictate. Okay. So far diha sa inyong area, ma'am, as far as local candidates are concerned, let's say sa mayoralty race, kinsa ang leading
sa tulo ninyo ka presinto? Sa ako ang nahibawan based sa final na pagtuyok, murag nilit si Vice Patrick Bersinas. Councilor Patrick Bersinas. But I am not so sure because I am making reports due to in line with the transmission. But when it comes to the result, I am not so sure yet. So, unconfirmed pa ni. Ang nakakita based lang sa istorya direct. Okay. Pero kanang sa imuhang area lang, unsa kanina sa Okanya lang itself, no? Mora gyud ng area hangan. Nakakita ka katong mga 8 ka mga cluster precincts nga naka-transmit. Unsa may resulta sa imo lang diha sa 8 ka sa cluster precincts? Leading si Patrick Bersinas. Okay. And then sa vice mayoralty race? Vice Mayor, Vice Mayor, please help me. Oo. Ay, mga uban nga nag-result. Yes. Oo. My support staff. Okay. Yes. Ma'am, as of this time, no idea yet. Okay. Sige, ato nang balikan. Okay. So, pwede na nato balikan later on. Yes. Oo. Cherise, question ni Madam. Only 88.25% cast the vote. Sila 80? Sila 88.25% out of 6,367 registered voters. Only 5,619 actually voted. Okay, but 88%, ma'am, It's still big. is a very good voter turnout. Taas ni siya compared to the usual. Our voting percentage is usually between 70 at the lowest to about 82 at the highest. Yeah. So, an average of maybe 80. Maayo gid kay turnout sa inyo, ha, ma'am? Salamat sa Ginoo. Mura buyag. There are some pipila lang yun, ma'am. Kaya sila to vote, but sorry to say, there are not wala ilang on names. the list because they failed to vote last election. So mga siguraduhan na ka-election, no? 2 consecutive elections. Yes. Madam, naghisgot mong ganon nga dunay mga incidents of paper jam. Kaning mga incidents of paper jam sa inyong dapit, ma'am, gipaabot ba ni sa mga voters ang pag-refeed sa ballots or kamo na mismo? Na-fix na yun siya right in and there because the technicians are there. Okay. So far, so maulang gina ang kakulian pero nasulba rin siya immediately, madam. Yes. Okay. And Cherise, do you have questions for our guests? Ma'am, so far, ma'am, wala man tayo na-encounter na mga problema din sa area. Wala. So, sa pagkakaroon, ma'am, are we good na in place good ang ato ang mga na buhat katong prior? Very happy that we have a very successful Pinili-ay 2022. Yes. All right. All right. Thank you so much, ma'am. Thank you, Attorney Bingo and Ma'am Andy for the time talking to me. Daghan kayong salamat, ma'am. O congratulations ninyo sa inyong team for a job well done. Well, I know it's not yet over. Grabe yung gihapon ninyong hard work na gikinahanglang i-exert. But daghang salamat on behalf of everyone sa mga teachers nga grabe ang sakripisyo. All right. Thank you, ma'am. So, mauto, Attorney Bingo, si Mary Jane Puwaw, ang ato ang DepEd Election Supervisor Officer dinhi sa may Okanya Central Elementary School. So, gikan na dinhi, manukad na pagbalik dito sa may Karkar City na gyud mismo, alang sa ilahang ongoing na gyud nga canvassing. Alang na po sa kasayupod sa itong mga viewers, Attorney Bingo, Andy, ato po ni katangan po ang usasad nga mainiton po nga lungsod. Yes. Dini sa probinsya sa Sugbo, ang kaning lungsod sa San Fernando. Insa gyud ang mudaog dito.
kung kahinumduman atong mga previous elections nga grabe gyud kainit ang kaning San Fernando. So mo ni ang usa sa atong mga atanganan diri sa may habagatang bahin sa probinsya sa Sugbo. Andi Attorney Bingo. Okay, thank you kaayo Sherry sa imong report. Exciting, no? Yes. Canvasin mo good. So, Mo ni ang thrilling part, attorney. yes. So, ang kuan ra ba gyud kay at least in Ocania ba? That's 8 precincts, no? Leading ang si Mr. Barcenas. Yes, katong Pero wala pa konsehal, mahibaw incumbent. og kinsay for the vice mayor. But we will know all of that, especially yun umakaadto na ta sa kaning LGU. Yes. Kaya di naman sila mag-canvas. Okay. We will also now get the report from Jaworski Alipon. Jawo, where are you? And what's been going on? Hi, Yes, Jao. so napadiri karon sa Abellana National High School sa Dakbayan sa Sugbo, no, at the heart of Cebu City. Ug syempre kita ko pa nagyod ang kanang mga voting center ganin ng alas 7 pa sa gabii, pero padung pagyuta sa exciting part at Andrea kay mao na gid ang gihuwat sa tanan no, way tulganay. Oh no, I'm Ato sure. na gyud obserbaran kung kinsan gyud ang mga mananaog alang sa nagkari ang mga posisyon. This Abellana, atong naibawan ganina from the PPCRB, kung pa mga watchers, nga at 7 o'clock, nagyugidawat pa, except for those who are still in line, nga nagbuwat silang torno, nakaabot man sa sila before 7 o'clock, i-accommodate na lang. Pero pipila lang to ka mga polling places. Technically, sa gara ng mga majority sa mga polling places, nakasubmit or nakatransmit na sa election returns na to sa Cebu City man, so City Board of Canvassers. If you would allow me, Attorney Bingo and Andrea, to get into the details kung sa magiging ladderized system. Right. Go ahead, Jao. No, sa mga election results na ang step 1 dili gyud no, gikan sa mga polling places, gikan sa mga vote counting machines. Kunya for example, diri sa Cebu City, it's a highly urbanized city man eh. So ang tanang mga resulta gikan sa mga polling places dito i-transmit sa atong city board canvassers. Unya, they can actually produce na, kung makumpleto na, they can produce their certificate canvas and even proclamation. So they can proclaim the mayor, the vice mayor, and the city councilors sa mga manaog nato. Unya, ikahuman diha, wa pa mahuman, step 2 pa na sila. Ang step 3, gikan sa mga city board of canvassers sa mga highly urbanized cities like Cebu City, idiretso na dito sa National Board of Canvassers. Mao ni gi-clarify sa Commission on Election kay doon na may balita nga ilang isuspend ang NBOC, ang National Board of Canvassers, ang ilang canvassing. No, we're talking about the COMELEC who will be canvassing for the senators up to around 1 o'clock tomorrow, no? Ang ilang gipasabot because 7 o'clock na nirado ang nagkadayang mga voting center karon. So they do not expect nga moabot dayon, matransmit dayon sa National Board of Canvassers as far as COMELEC is concerned, katong mga election result gikan sa mga polling places or even the city and the municipal board of canvassers. Now, for the municipalities or the towns, no? So gikan sa mga polling places parehas sa city board of canvassers, muadto na dito sa mga municipal board of canvassers and magpadayon tonight do nagyapoy canvassing na may bisan kung masuspend National Board of Canvassers dito sa Commission on Election kay again on their own proclaim or produce their certificate of canvass and proclamation for mga local positions, mayor, vice mayor, and even ang mga councilors, no, municipal councilors. Now, nasa tayo gitawag nga mga component cities. Ang mga component cities like Talisay City, Bucco City, Naga City, parehasab nga ang ladder from step 2, they can proclaim their mayor, vice mayor, and their city councilors, pero dili mahuman dire. Ang mga component cities o mga municipal board of canvassers, doon na pa sila i-transmit sa provincial board of canvassers. Kaya remember, they will vote for the governor, vice governor, and the board members, no, technically, and the different district representatives. So, ang provincial board of canvassers na mao'y bahala to produce the certificate canvass and proclamation for the provincial positions. Ito mga atong na-mention kanina. Then after that, isa ka na sa board
alang sab sa mga national positions. Yeah. Now, sa National Board of Canvassers, ano sila? Ang COMELEC, mo canvass sa mga senators, ang ang Congress, the House of Representatives and the Senate jointly sila mo canvass alang sa President and Vice President. So buwag ni ilang kasi no. Ang COMELEC ningon nga by tonight or at least tomorrow doon na yung mga ma-proclaim sa national position makakulian. Meaning kung doon na yung mga polling precincts nga makatransmit dayon, pero diri sa Cebu City doon na may mga mountain barangays. So hopefully dili babag kanila ang mga signals aron makatransmit kay kun dili ihatod gyud physically katong mga election paraphernalia aron dito na ipon sa City Board of Canvassers. Now, ang President, Vice President sa Senate man gyud na, they will have to do the canvassing as resume their session, but that's going to be May 23 pa. So medyo matugay-dugay pa sa President and Vice President. Okay. The Senator is sa National Board of Canvassers, posible na mulungtad pag 1 week can proclaim as far as Commissioner Garcia is concerned. Okay. Question, kanang even when they proclaim the local candidates, ang ilang i-proclaim na local candidate, appeal na ang appeal na ang representative. You mean congressional representative? Yes. So, mga congressman. Provincial Board of Canvassers. The Provincial Board of Canvassers. Yes. But from the result, considering that this is all automated ba, from the results, we can also be able to get the results of the for the national officials. Pila ilang nakuha in like for example Cebu City. So ang i-proclaim sa Cebu City Board of Canvassers, mo ba na itawag basta sa City Board, yes. The City Board of Canvassers. So ang ilang i-proclaim din is really just the mayor, the vice mayor, the councilors and the board members and sa city man. So that means appeal ang representative within the city. So kang congressman, no? Like in Cebu City. Yes. Okay. But those results will also contain the number of votes that for the presidency, the vice presidency, and the senators, correct? Correct. Oo. But they will appeal na anak kay automatic man, di ba? Yes, But they will not release those. Will they release those figures? They will produce a certificate of canvass. But they will submit a certificate of canvass to the National Board of Canvassers, who will also produce a certificate of canvass and proclamation. Sila yun ang authorized to proclaim the President and the Vice President. So therefore, kita nga nagpaminaw na sa Cebu, ni at different parts of the country, sort of kibaw ka kung kinsay leading in that specific area. At least in your specific area. Mahibaw na You siya. have an idea. Oo. Dili man na nila ihatag ang tagaan man na nilang copy ang mga ang mga party representatives, mga PPRCV, the Parish Pastoral Council, kanang mga ingana nga mga election groups. Will they be giving copies of those certificates of canvass? Yeah, if I'm not mistaken, they are accredited actually. Yes. They are beginning mga watchdog Yes. na to. Even the KBP, attorney. The KBP Tagaan sa daw also, copy, tagaan. Yes. And of course, katong mga parties, political parties, credit sub or ila, to be able to receive, I think Laban, which is the ruling party, ang LP, if I'm not mistaken, ang Liberal Party, o there's another one na minority party sa election returns. Copy of the election returns. So kumbaga ang atong mga national officials will kind of know how they stand in each of the cities and provinces that they have been campaigning, especially sa Cebu, because Cebu is the highest most vote-rich province in the country. And ikaw, Sad, as a voter of that specific area, kibaw sad ka kung kinsa ang kusog. Interesado ka ba? No? Interesado mo kay dili man lang good just the local, no? I think even the national race, no, is very init. So grabe sad siguro kaayo na og kanang interest, no, in knowing if in one area pila nakuha pila sa imong mga gisuportahan. Di ba, Jers?
Right. Mm. Mo-protest Mm. at diri sa politika sa ato, Yeah, either madaog yeah. ka or you were Well, cheated. right. It's always that, no? It's either it's either you lose or you were, oh no, it's either you win ba na or you were cheated mo. Pero Jao, base sa imuhang area karon, aside sa ang imuhang report nga officially nagyud no, sirado na ang ato ang mga polling precincts, kamusta man in terms of security? Doon mi nadawat nga report nga dunay kaso sa pagpamusil gawas sa Zapatera Elementary School involving the barangay kagawad of barangay tanod rather of Lorega San Miguel. Doon na ba kay updates kabahin niini? Yes, so far, Andrea, amo to get to kanina. A few minutes ago, yung sa before, upan ng kanilang voting center past 6 in the evening, dugoong insidente. Actually, just few meters away, at bang lang yun sa Zapatera Elementary School, kining biktima nga si Brian sa Katano, that's what you've mentioned. He was with his companion, fortunately, they were able to rush him to the hospital ug matod pa sa pareang police chief na si Lieutenant Colonel Albert Kilotorio is So karon nagpadayon na patambal ka sa hospital, and they're trying to establish the motive, no, kung unsa magyud ni, of course they're trying to get or collate the statements or accounts from the witnesses. So far naman sa nakitaan si Lieutenant Kilotorio na signs nga posibleng kining nahitabo election related events kini, no, because the victim is not affiliated with any political party. Okay. But it's unfortunate nga daghan og mga reports of incidents, no, like this in even in Cebu, no, like in sa Olango, sa Lapu-Lapu City, San Fernando, and then karon Cebu City. Jao, duna ba tay mga gipang balibaran nga mga voters nga niabot past 7 p.m. base sa imong nahibaw-an? That we still have to collate, no, with the other schools, pero dire as far as Abiliana National High School is concerned, wala man sa mga gibalibaran. I think the voters are really aware nga up to 7 o'clock pa na ang pagbutar karong adlaw, pero dunay naging miapas at least few minutes before 7 o'clock. Iatadayon sila sa nagkadiyang mga polling places, no, sa namasin, no, pagbutar. And of course they were accommodated because syempre sayang masabang ilang pagbutar, and then they were here before 7 in the evening. Ang ubang mga places dire dilatar ang pag-transmit nila silang election election return because kinahanglan pa nilang i-accommodate ang tanan nga nahabilin pa aron makabutar karong in that specific area diha sa Abeliana, Jowo, kuan ba kanang pila ka high estimated ninyo nga voter turnout? Well, it's on the average gihabingon sa ato dire sa mga magtutubo around 70 to 80%. Okay. Oo. Okay. But diri sa Abiliana, it composes of 2 barangays, Sambag 1 and Sambag 2. So dagandagan gyud ang mga dire. Wala sila, dili ma-estimate by themselves, no? O makakita sila kay naamang gunay lista, o humana ka, you would know from kay mahibawan man nimo kinsanay namutan kinsay wa. So they don't have that kind of data yet. Kay I think nagkuan pa sad sila, no? Nag-collate. Nag-collate pa sad sila. Okay. Pero base sa imuhang panikay-sikay diha, Jao, nagbasa ko karon sa atong live comment, no, sa atong live newscast on Facebook and on YouTube. Daghan ang excited nga makahibaw sa partial result kuno sa Cebu City. Doon na ba kayo na-hearing nga kinsay dumadaog sa imong AOR specifically lang gyud? Gani ko mo ato karon sa mga polls, pero naatlan ng incident. May doon na shooting incident, and then nag-standby na pala. But hopefully, we can get the sentiment or the facts, no, technically, gikan sa mga places din sa Abiliana. But after here, we will go straight, no, sa mga board of canvassers na to. Alright. Kaya syempre ganito na pala sila ng andam to accept
the submitted election results. All right. Thank you, Jaworski Falipon, for your report. This was very interesting. Daghang salamat, Jao. Alright, karon Attorney Bingo gikan sa Cebu City mulabang ta sa Taytayan padung Taytayan. sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Okay. Ana ready na ang ato ang reporter nga si Mariel de Ocampo aron mohatag nato og dugang nga mga updates kabahin sa latest information concerning Lapu-Lapu City. Which is a highly contested Yes. highly contested race. Igo-igo yun. Yes. Ying, may gabi Ying. May gabi, Attorney Bingo. Hindi na ito diri karon ato ba sa Lapu-Lapu makita na to ang dako nga screen asa makita ang mga leading candidates nga gipili sa ato ang mamamayan. Unya ang atong nakita pa lang sa karon ang Barangay Ibo pa lang ang home voters transmission o ang ilahang presidente kay si Ferdinand Marcos, ang ilang vice president si Sara Duterte, ang ilang mayor si Junard Ahongsan o ang ilang House of Representatives Cindy Chan. Diri pod sa Mactan, sa Gunob, Barangay Gunob o sa Barangay Basak, gihapon ang running presidential candidate na si Ferdinand Bongbong Marcos o ang sa running mayor si Junard Ahongsan o sa ating upat Sa ilang manok. Oo. These four barangays, these four barangays ay mong giingon, kompleto na ni sila og mga kuan og transmission. So wala na coming. Ibo. Okay. So mahaba-haba pa ang gabi para sa iyo, Ying. Bitaw. Usa pa lang ka barangay. Sige lang. But you know, ang kuan maguna ni makawa sa kakapoy ba ang excitement man sa ano di ba? Oh. How are you there? Dili ba kuan? Dili ba are you well? Wala kay kuan, wala kay mga problema. Yes. Oo. Pero wa kay nasigpatan diha Ying nga mga kandidato sa dakbayan sa Lapu-Lapu, like for example, any of the members sa slate ni Mayor Junior Ahongsan or ni Congresswoman Paz Radasa nga ni-appeal sa mga audience members dihang dapita. Si Justin? All right. Sige.
So, magpaabot niying ha sa imuhang duga nga mga updates. As you mentioned, usa pa lang sa pipila ka mga barangay sa Lakbayan sa Lapu-Lapu ang nakakompleto silang transmission. So, exciting yun ni Attorney Bingo. Well, We shall find out. we shall find out. The night is still, yes, and the night is still young. Pero, and you're still young naman, so kaya ra dyan kayo na nimo. Sugakod. Sugakod lang yun. Okay. All right. Ang ako lang, no, pila ka barangays ang naadi sa Lapu-Lapu. I don't recall how many exactly ka barangays. May murag dako na nga area, no, nga i-cover. How many barangays will ang na-transmit? Upat pa lang, no? Karon ang naa sa inyong board because naama ka sa City Hall na. We have 30 barangays, 30 attorney. barangays, okay. 1,323 established precincts, 245,395 registered voters, Okay. and 339 clustered or kaning atong gitawag nga grouped precincts. Group precincts. So ubay-ubay, 1 out of 30 pa lang to. 1 out of 30 pa to. So, di pa mo predict of Yes. trend, no? Oo. Okay. So, ato lang niyang balikan ug-usab si Ying. Ying so that we can get more results a little later. So that naa siya sa Lapu-Lapu. There's so many, pila pa? 30 barangays, only 4 are Partial. one full and three. 3 partial. So the others will still be coming in siguro kay murag I hope ang ilang kuan dito, no, ang ilang internet kuan dili kaayo dili lisod, no. Kay lisod biya kaayo if there are glitches bitaw nga mahitabo, Yes, no. yes. Kay it's a very short thing biya nga kinahanglan yung internet access Ang pag-transmit. no, because from there according to mas nindot ko itong pagka-explain ni Jawo ganina nga Ang ladder of where it goes. transmission. All right. So kanang Pero nahimuot ko, Attorney Bingo, sa gi-share ni Ying kaganiha. Nga, mura ko nung nagtanong beauty pageant or Miss Universe ang mga supporters sa nagkalain-laing mga partido. What are your thoughts in this specific election, You Attorney know, Kay? Dili man noon sa pag-highlight sa edad. Pero ubay-ubay na mga eleksyon ngayong naagian ni Yes. Tandi sa ako. a long time ago, atong una dili yun na siya kuan. I mean, let me talk about the experience that I had. Di pa ko voter, but I was still watching my father and my parents vote. And whose president was this? Oh gosh, it was probably Makapagal or yeah, di pa napita, no? And then kuan pa to kanang magtali pa in the board with big sana kana bitang Manila paper. Yes. People were really going to each and every precinct. Nagyon ay tao nga mangadto dito. Nya, that was a fun part, no? Nga maadto ka, oy adto ta kay umana ang kuan ang botasyon niya. Mga adto ta kay mananaw, kinsay kuan. In fact, Andy, that kind of system nga nagtali pa sa board, naka-appeal pag yung kuan nag-cover. I mean, it was already the Marcos presidency. Dili pa na kanang transmit Yes. linya-linya pa na dito sa board. And then, manual ihapid sa manual tagsa-tagsa ihap. ka mga balota. Butang. It's very exciting, but karon, the excitement I think is murag moduble kay dali magugaayo god, Back then, Attorney, unsaon ang remedy kung di masabtan ang agi? Kana, long time, there was also an incident before nga, di ba, there was a campaign na una after kuan ka to, Corridoy, di ba? And people thought that Corridoy was one person. So they put in their ballots Corridoy, and then in the next, as a vice president, imutangan like Doy Laurel. So, or Laurel. The votes for the presidency were not counted because it was 2 people. Lagi. Diba? Just because of the recall. The recall of that. Ya karon lahi naman gud. You don't have mistakes like that because you just shade the proper names, no? Dili naman na siya
kanang ingana nga suwaton jud nimo. Ang kanang pagsuwat kuan na atong una nga di mabasa, magkonsultahay ang mga kuan sa itsura sa imong tanaw nimo ani. Kay musugod man sad sila wrong spelling. Sa honor. Dili siya wrong spelling wrong. Yan is right minus wrong. Pero ingana no nga it was really a kuan o if it sounded like the candidate's name. Then okay ra siya. Then it was but also kanang for example if the candidate had the name let's say Erap Estrada. Erap Estrada is Joseph Ejercito. But ikaw you have to register your name as Joseph Ejercito. At the same time you also have to register your name as Erap so that any of those names nga isuwat will be accepted and considered for you. Dili ka nang kuan. Dili ka nang mawa na lang ka, nga zero na lang ka. So it was like that. Even karon attorney, nagtanong ko kung wow, even si Raffy Tulfo, gibutang gid gihapon sa official ballot ang iyang idol. Yes. Idol Raffy Tulfo. Kung unsa gyud kung asa siya nailhan nga pangan for the voters to so that it would be easier for the voters to identify him. Kay daghan mo like for example, I guess si Dumagoso, si Isko Moreno is known for his name, screen name man niya, no? He's known as an actor nga Isko Moreno. But gibutang yun na Isko Moreno Dumagoso, gibutang yung apelyido pero gibutang yun ang name nga Isko Moreno. Even si Sara Duterte, di ba? Duterte gid gihapon ang nakabutang because sometimes ang uban gamit siyang hyphenated nga Sara Duterte Carpio. So moto there was one time nga among gi-research ko diri sa newsroom unsa man gyud ang iyang gamiton nga apelyido sa official ballot, is it her maiden surname? But para nako ba in the case of Sara Duterte for example, you're married, yes, and you adopt the name of your husband, but your real name is really Mog, para nako, I feel that my name is really my maiden name and attachment na lang ng kuan, Although, of course, part sa imong married kuan ba, but it is really you. Diba? Pero attorney, diba, legally a woman is not obliged to change her surname to the surname of the husband. I really don't know before, kay it was so romantic man sad gyud nga ma-attach sa name sa imong husband ba. But now you're not really obliged to do that anymore. So attorney, in terms of the support of the candidates right now with the advent or the growth rather of social media, how do you see the change in terms of the dynamics of the elections nga rin sa Pilipinas compared to back then? The dynamics has changed. You would have thought that social media would bring in more communication, more knowledge, more information, and that would have supposedly help voters decide, no? Mo magironta na kay communication, information, but everything has changed. Kanang yung fake news. There was no such thing as fake news. Di ba? Ang time ato nga in my father's time, it was always kanang naay mga commentators nga lingaw kaayo like a long time ago my father used to listen to Natalio Bacalso. I used to listen to him too, as a little girl, and I used to listen to him nga lingaw jud kaayo sa nga tanan. Whatever he said, whatever he said, whether it was true or not, was not told, dili na siya giingnon nga i-label as fake news. Dili magud kay mura magog real, no? And back then siguro tabloid ang word. Tabloid. Correct. Interpretation ana. Correct. Tabloid na siya. Sensationalized nga news. Pero dili gyud na siya. It has changed so much. And it's not only the young ang na-influence, no? Or ang na-affected niini, but also the older ones, because you don't know what is real and what is not real. It takes time to vet the information, and daghang mga tao nga don't have the time or the energy to do it. O kuan lang sad gyud siguro attorney, just the due diligence to be a critical thinker
sometimes ato na gyud na siyang gineglect nga Gineglect na responsibility. because we always watch TV and TV is not a kuan dili na gyud na ingana no. So when you long time ago we read. So when we read, there's a difference in reading and just watching TV, of course. No? Sorry ha, tinubuan dyan ko as in. Pero bitaw, you really have to be careful, especially karon nga the means of communication mainly revolve in group chats. Yes. Kusog na gid kita mo forward sa ato ang dagkadiyang group chats about information unya not without even again doing the responsibility nga sakto ba or dili ang imuhang gipakatap nga impormasyon. Yeah. And it's also not just a thing nga sa ato ra nga country, no? This is also a thing that is all over the world. I think ako sa akong tanaw ba the election of Trump in the States also was a big kanang showcase of how social media worked. I think, kay murag Trump also reached people through social media like Twitter. He was the president who would issue statements, very official statements through Twitter. Official statements were supposed to come from your office, Yes. and and went through everything. But during Trump's time, it was a Twitter thing and it was official. Diba? Lahi raman jud. Attorney, interesting na kay niya ang ato ang discussion kabahin sa pagpakatap sa fake news, especially karon nga nagdawas na ang mga partial results. Again, Yes. please ayaw mo og basa-basa tuo lang sa mga gipang-send nga impormasyon nga daog si kini, daog si kana sa mga GC nga inyong madawat on Facebook GC, mga Messenger. tiguang is group chat. I just learned that. Okay, so again, reminder lang yun na maghuwat lang yun ta sa official results nga inyong makuha gikan sa ato ang mga legitimate sources of information. So sa karon, attorney, mu-pause lang sa ta for a short break alang sa mga situational videos nga atong ipakita sa Yes. ato ang mga viewers. So Okay. standby lang, mubalik ta aron pagkuha og dugang mga impormasyon gikan sa atong mga reporters on field. Election day na. Andam na ba mo pagbutar sa inyong mga kandidato? Ilabi na sa mga first-time voters? Anian na ang mga pipila kapahimangno ubos sa Omnibus Election Code of 1985. Atol sa vispera sa Election Day, ipatuman sa tibok nasod ang total liquor ban kung pagdili nga mamaligya og ilimnon makahubog, apil na ang pag-inom. Gidili sab sa bisperas og adlaw sa piniliay ang bisag unsa nga matang sa sugal. The day before election, napaday bawal, no, ang pag-inom-inom, no, pagbaligya, pag-inom in public places, no, bawal sabi siya, no, before and during election, bawal sabi siya nga mag-inom-inom. Samtang sa adlaw sa eleksyon, gididaan ang mga politiko sa pagpangampanya, apil na ang pagsulob sa bisag unsang election materials sama sa t-shirt, kalo, face mask, ug uban pa nga adunay pangan sa politiko. Gidili sab ang pagkuha og hulagway sa balota o pagkuha og selfie sulod sa mga polling precincts. During sa ilang election, during sa pag-vote nila, no, di siya pwede mag-take og picture sa iyahang balota, no. Anabak na ganito ang BCM na ni siya receipt nga iyang tan-awon, the more iguro siya mo tan-aw, and then there's a particular box, no, nga wherein iya tong ibutang ra dito. Samtang gitugtan ang pagdala og tamdanan sa mga napili nimong kandidato aron sa mas mapadali nga pagbutar. Kikinanglan saba nga sakto ang pag-shade sa circle sa napili nga kandidato ug butari ang required number of candidates sa matag pwesto aron malikayan ang pag-overvote. The day before election, no, I remind the candidates, no, na bawal ang pagpangumpanya. Okay? So,
the law defines what is campaigning. Campaigning is an act to promote oneself or to kung sa usa ka kandidato nga dili botaran, not to vote. Okay, so naman ay pinaka sa the meaning. So when you said campaigning, so wala na ng trumpa-trumpa, no? Just one act of campaigning, mag house to house, no? Kini si Shariza May Uy, alang sa Piniliay 2022 with My TV Cebu. Duha ka tuig na ang milabay sukad sa pagkatapa sa COVID-19 pandemic sa nasod ug taliwa niini karong tuig 2022 ipegayon sab ang national ug local elections. Busa ayaw kalimti nga padayon gihapon ang atong pakigbisog sa COVID-19. Ang Commission on Elections mipahimangno sa publiko nga kanunay gihapon nga mosunod sa minimum public health standards. Alang sa mga mubutar karong adlaw Mayo 9, dayong sulod ninyo sa tunghaan, adunay school personnel nga mukuha sa imong temperatura kung kini moabot o mas taas pa sa 37.5 degrees Celsius, i-hold ka sa usa ka isolation facility nga giandam sa tunghaan. Human sa pipila ka minuto, usban ka pagbalik og kuha sa body temperature apan kung di na kini mausab, dili nakatugdan makalaho sa polling precincts. Apan di mabalaka tungod kay mamahimo gihapon ka nga makabutar. 37.5 up. So you are not allowed to go to the precinct. But don't worry. No? You are allowed to vote. No, natay gibutang nga ma-assist ninyo mokuha sa imuhang precinct kaning balot sa presinto and dalon dito sa imuha sa isolation where you will cast your vote. Then after that, dalon dapat sa PCAS sa ato ang precinct, sa ato ang support staff no dito sa presinto niya para gyud ma-counted imong balot. Apan kung normal ra ang imong temperature, mamahimo ka nga mulahos sa imong polling precincts, timan-i usara ang entry ug exit points ug gikinahanglan sundon gihapon ang mga marka alang sa pagtuman gihapon sa 6 meter social distancing. Ayaw sab kalimot sa pagdala og alcohol ug kanunay nga magsul og face mask sa tanan nga higayon. Alang sa mga nagsabak, person with disability ug mga senior citizen, adunay designated area para ninyo. Aron malikayan ang pagtapok ngadto sa kadaghanan tungod kamo maoy high risk sa transmission sa COVID-19. Kini si Shariza May Uy, alang sa Piniliay 2022 with My TV Cebu. Nakadawat na ba mo sa Magic Sobre karong eleksyon? Uy, wa pa kuno sila kailag Magic Sobre o. Kung tunulan man gani mo ani, hinumdumi nga ang pagpalit ug ang pagbaligya sa boto kun vote buying ug vote selling usa ka election offense base sa section 261A sa Batas Pambansa bilang 881 o mas nailhan nga Omnibus Election Code kun OEC. Ang usa ka tawo nga mahukmang guilty sa vote buying or vote selling mahimong mapriso sud sa usa ngadto sa 6 ka tuig, mahimong ma-disqualify sa pagbotar ug paglingkod sa katong. Alright, so live kita karon pagbalik. Hello, yes. Sa pagkakaroon, Attorney Bingo, no, atong dawaton ang report ni Angelica Faye Saniel. Again, still covering the province of Cebu. Angie. Yes, Adi. Kamusta diha, Angie? Yes, Adi, Attorney Bingo, may ninyo na itong viewers sa My Cebu. Abutan na ito hangtod karong higayon ang pagsugod na gina sa canvassing sa mga votes dinhi sa Cebu Provincial Capital. Sa ato na dunggan sa mga report sa mga ganyan na reporters from the province at ang galing sa Cebu, wala pa man gudintit na mi abot kining pipila sa mga votes diyan sa nagkadaiya nga mga
mo nang dinhi sa Cebu province ato amang gyud na gawin nga matawag mawahin na gyud siya nga level nga madawat kining mao nga mga bot gikan kaya nga mga lungsod o dakbayan. Expected, gisulti to ganihan ni Attorney Brillantes from Commissioner of Elections. Din Cebu Province nga mga pasad do alas 10 pa siguro sa alas 11, hingkit nga magsugod na og abot-abot kining mga resulta gikan sa nagkadiang nga lungsod og dakbayan dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Wala tong gipaabot gyud pagpagayt nato gisusi sa bang sitwasyon dito sa sud, wala paghapoy makasikas hangtod karong mga higayuna. Mao na ang atong atensyon na agid sa tagsatag sa mga lungsod og dakbayan nga nagpadayon ugod ang mga turnout sa vote alang sa tagsatag sa mga polling precincts. Samtang ato apong gisusi ang sitwasyon sa uban ni nga mga tunghaan dinhi sa dakbayan sa Sugbo, Attorney Bingo o Andrea. Kaganiha atong gi-focus didto ni sa barangay Labang sa dakbayan sa Sugbo. I-upload ka gana gipakita sa mga video regarding sa mga voters nisuway pag sila og ukod sa matawag atong last minute ng pagbotar unta kay karon is extended man to 7 p.m. ang pagsira pagsakop sa mga polling precincts. Gani pag-abot nato kuyog ni sa akong partner di tata naabot nig mga 6:30 taas paghapon ang linya sa mga botante per polling precinct. Apan pagdayong alas 7 ilan nang gisirad-an ang gate sa tibuok silahan. So kung kinsa tong mga nakasod sa school as of 7 p.m. makabotar pa sila sa nakatagsa ka mga polling gi-entertain pa gyud sila sa mga BEIs ug nagpasalamat sad niyang uban nga mga botante ilabi na katong sa trabaho pa gyud migukod pa gyud nga makabotar alang karong adlaw. So kung sa dabantay sa gate kung mogawas ba mo di na mo kasudog balik. So kung wa mo kabotar dili na gyud pwede nga mo pugos sa sunod nga mga takna mo na mga sabi mo ba na absent pag alas 8 nga hingkit din na human ang ilahan ni nga pagbotar sa tatagsan ni sa mga polling precinct. Mo sa dapit din sa may barangay Mapolo sa dakbayan sa Sugbo na asay mga last minute na mga voters dunay mga polling precinct nga extended sad ang ilaha nga pag-cater ni ining mao nga mga botante. Ug sa nabantayan sad nato sa may TV Cebu kun kabantay mo sa mga hulagway sad online Attorney Bingo ug Andrea kining grabe kay maghugaw no dala kay basura ilabi na dool sa mga tunghaan. Gawas sa pagbutang og nagkadaiya nila ang mga posters bisa ginadili na gyang paghatag sa mga sample ballot na agi mo tunnel nimo sa gawas og gatod sa mga tunghaan. So kaganiha nagpasag jud ang daghan kaayo nga mga matawag natong campaign paraphernalia ang mga tinudyanan sa DPS sa dakbayan sa Sugbo gitugdan na nila ang pagpanlimpyo mga pasado alas 7 karong gabii. Ilang gifocus ni mga schools outside the schools kining mga pedestrian lanes katong mga kay sa mga tunghaan di aksyonan dayon ni sa mga tinudyanan sa DPS. Pasalamatan pud nato kay kaganihang buntag dayong hapon na tungod sa kadaghan gyud sa Sugbo sa ining nagpadayon nga piniliay. Sa kinatibuk-an gibutyag pod sa mga tinudyanan sa Commission on Election. As of now gahapsay ra gyud ang ato ang pagpahigayon sa local ug national elections. Sila na lang gyud ipaabot ang pagsudkad sa mga boto gikan sa nagkalain-lain nga mga polling precincts. Ilang gitataw usa sa dako nga problema lang gyud mao ni ang mga vote counting machines. Tama sa tong unang gita-report na mga aberya, na dili mo count sa mga ballot, na asay mga SD cards na mao problema apan kinitanan nasulbad ni sa nakalabay nga takna pinaagi pod sa pagkinabangay sa COMELEC. Ang ilang gihimo ani Andy Bingo ilahas di paningkamutan sa within sa ilahas nga precinct masulbad. Sunod mo tabang mangita sila tabang from COMELEC personnel gikan sa ilang tunghaan nga makatabang pod anang a certain precinct. Kung dili na gani gyud nila masulbad ni diha na sila mo contact ngadto sa mga tinudyanan ni sa COMELEC dinhi sa Cebu Province. Sa kinatibuk-an di mo menos sa 84 ka mga VCM sa tibuok Central Visayas ang gika-report nga naay malfunction sa ganihan ning sugod sa ginang buntag hangtod na hinapos karong hapon. Gitataw sad nga dunay 51
niini ang repaired og siyam ka mga VCMs ang ilisan jud tungod kay depektoso kaayo atol sa ilaha nga pagpasa sa mga balota. Karon sa utad padanga tag-update gikan dinhi sa Cebu Provincial Capital kung makaarangkada na sad ang canvassing alang sa probinsya sa Cebu. Daghang salamat, Angie. Sa pagkakaroon, Angie, wa ba tay mga nadawat nga reports kabahin sa problema sa transmission tungod sa hinay nga signal diha sa imong dapit? Okay. Dinhi sa Capitol, wala pa jud sa igudana nga report Andy kay di klaro man to kaganihan ni Attorney Brillantes na tonight pag jud na sugdan nila ang sunod-sunod nga transmission tungod sa alas 7 naman sa good human karon di para sa una nga kanimang orata daghan na kay tag nadawat nga mga turnout of votes but ilahang naobserbahan lang na naanay hinahinay nga transmission quality sila binakot okay na gid ilahang signal ug wala problema sa mga machines nila karong higayon na. So again mga 10 PM or 11 PM makasugod na din sa Cebu Provincial Capital. Ngon, Angie, nga mo apply gyud ni sa Kapitolyo ang papunta pa lang tayo sa exciting part. Kay kung sa ubang mga dapit, especially sa mga cities, like Cebu City, Lapu-Lapu, nakahinabi na nato siging dito no, doon na pipila ka, actually usa nga naka-fully transmit na sa ilang mga votes. Pero again, diri sa province or Cebu Capital, murag a few hours pa gyud ang atong paabuton. The reason I think for that is because kinahanglan ang mahuman ako sa municipality. Ang katong ganina ni was just one barangay. Yes, yes. Okay. Daghan kaayong salamat, Angie, sa imuhang dugang nga mga updates. Oh, by the way, atong atngan sab ang Dawn Newscast ni Angie Sanyal ug ni Jaworski Alipon. Mubalik sila alang sa pag-anchor remotely kay sila man gyud no ang nasa field og dunay first-hand information kabahin sa canvassing of votes specifically for Cebu City ug Cebu Province. Just rough guide for our newscast schedule later 2 a.m. and 11 p.m., 2 a.m. and 4 p.m. If walay mga changes, amo ra sab nang i-announce sa atong Facebook page sa My TV Cebu. Okay, all right. Okay, so at this point, we will still continue with our coverage. No? Okay, mo lagi na itong giingon na this karong gabi yun, no? Mo yun na, I don't think di man asa manguli na sila or anything. Dili no? na. Morning the night na gina sila. What I mean is kaning mga taga-capital sad, ang mga election supervisors, ang mga canvassers, COMELEC people will also be staying. Although mo kuansan yun na sila, mupahuway sad na a little bit, no? Kay kapoy biyasan, no? The whole day na sad. But I think they will continue canvassing, if not, so that there will be results. Kay ang mga tao lang ginangita yun og results, no? We just cannot give you the results right away. It's not yet coming, no? And then there are also a lot of technical glitches. So ato na lang tan-awon sa ang sitwasyon sa Northern Cebu? Sa Northern Cebu ni, no? Ang atong correspondent dito si Queenie Holigon. Holigon. Queenie, how are you? Hi, Queenie. Itong gabi ko, labi na sa mga viewers sa My TV Cebu. So, gabi na noon sa atong live, afternoon live ni Adto sa Sugbo City Central School 1 o atong nakita nung bisan alas 6 pasado na sa gabi. Nagpadayon lang gihapon og pag-abot og paghuwat sa mga pipila ka mga botante sa Sugbo City. So, naningkamot jud sila nung makaabot until 7 PM kay 7 PM man kutob ang election kanina. Ug karon ani ata sa live na diri sa Bogo City Port kay ganina ni adto punta sa Bogo City Central School 2 pero lisod jud ang signal dito para maka-live mao to gibalhin ta diri sa Bogo City Port. And as I have mentioned, ni bisita punta sa Bogo City Central School 2 earlier ug atong naabtan ang pag-alsa sa mga COMELEC sa mga vote counting machines kung PCM pagtuwas sa mga polling precincts. Mga ang nag-alsa ako 5 o 7 mga tao ang nagtabang para lang makita signal no and matod pa nila kung kini sa kalisod sa signal so dito an area kung diin
na ay kusog na signal para makatransmit sa votes. And aduna pud uban precincts nga nakatransmit na diri sa Bugo City Central School 2 ug base sa ilang resulta dinhi sa Bugo City Central School 2 ang nag-appeal sa pagka-presidente si BBM or Bongbong Marcos, then sa vice presidential candidate si Sara Duterte, and for the gubernatorial seat si ang incumbent governor Gwen Garcia. And right after dinhi, moderitso ta sa dakbayan sa Lanao kung diin padayon ang pag-transmit sa mga votes para sa gubernatorial seat kay daghan-daghan po dito ang mga supporters ni Dorano nga gahandom sa iyang pagdaog isip governor sa Cebu. Kini si Queenie Holigon alang sa Pinili 2022 with My TV Cebu. Okay. So, a few results, no? Nga leading, I don't know pila to ka barangays. Oh, basta kaya na ay siya. Wala na specify. Wala na This is specify, a no? specific school. Oh. Queen, right? Queenie? Wala ni leave Oh, na. okay. Wala na si Queenie sa ato ang Zoom. Anyway, but what I'm saying is kani dili pa yun ni siya results nga kanang something that you can rely on, but this is just like Partial lang din siya. kanang a little taste of what is coming nga lain-lain ba, because ang ato lang dili yun we cannot look at it as a this is really great and this may be a trend. Dili ipag yun kay dili yun enough ang mga results no nga niabot na. Mao gyud. And as mentioned gani ni Queenie kagani attorney nga one thing at ngan is ang results is Danao specifically nga Yes. giisip gyud nga Bailiwick. sa mga Durano. Yes. All right. So Okay. karon ato ang dawaton ang report gikan ni City Fahida Kali nga nanukad sa Mandaue City. Hi City. City, can you hear us? Yes. Yes. Okay. Yes. So, may gabii sa inyo hadra sa station sa tanang gasmay-may sa may Cebu. So, like nakaroon sa sports complex sa Comelec, may Nawi City kung asa makita natin sa likod na kasugod na ang partial update for local official para sa Pinili 2022. Aduna sa akin ang city ka assigned cluster teams from every barangays aron maka-witness sa counting. Pagpunta mo hisgot sa counting, bigam sa nakajod sa numerical figures nga ni sa mabutay nga term. Ang total number of cluster precincts kay 21 samtang ang reported ay 6 lang. Ang total number of registered nga botante kay 234,581. Samtang ang total number of botante nga di yun kay only 114,222. That's So more. ato natay approximately 51% ka estadong botante sa Mandaue City nga wala ni bota sa karong 2022. As for the candidates, base sa counting sa Comelec for Mandaue election sa karong na 9 p.m. Migawas nga galabaw si incumbent Mayor Jonas Cortez from PDP laban o approximately 8% laban kay Nico Seno from Bagong Mandaue Party List. As for Vice Mayor, galabaw si incumbent Vice Mayor Glenn Berside from PDP laban sa duha niini kontra nga si na Elmer Cabahog o Requierme. For councilors, gaunas incumbent Councilor Jimmy Cortez of PDP laban, isundan incumbent city councilors Jesus John Arcila, Malin Zabra o Cesar Cabahog from PDP laban. Sa ubang musunod ni mao atong susion taud-taud. Samtang sa national counting galabaw si Bongbong Marcos for president, galabaw sab si Sara Duterte for vice president, gauna for senator si Herbert Batista of Nationalist People's Coalition. So far, mao pa niyang nasagap natong update bahin sa Pinili sa Mandaue 2022. Tibuok gabi kita mututok sa updates diri sa Comelec sa Mandaue. Kini si City Frida Kali alang sa Pinili 2022. Kali?
Kali, can I ask you, ang imong gihatag nga mga results kanina, ay nakuan ko no na surprise ko because ang atong voters turnout is like only 50% in Mandawi City. Is that correct? 50% almost, I mean, approximately? Again? Approximate ang murag ang imong gi-report kanina was ang voter turnout ba sa Mandawi City is like mga 50% ra, maybe 56%. Is that correct? For registered voters, miss? Yes, sorry. yes, ang registered voters, yes. oo, mga murag 50% ra ang nibutar, no? As for that 50%, that was it's 8 p.m. Okay. Pero dili isa ni ang tanan nga mga But for the I mean, what I'm saying is dili isa siguro ni ang tanan nga mga presinto nga ni hatag og results, no? Naapasan siguro yung uban. Or tibuok na yun eh. Wala pa nakahatag tanan barangay sa ilahang mga bala. Okay. So dili isa na siya final ang number of voters nga nibutar versus the number of voters nga nirehistro. Yes. Okay. Kay murag kay murag akong feeling ba it will be so disappointing kung 50% ra ang turnout. Kay although kuan ba dako man gud nga area ang Mandawi, dako sa kaini siyang voter population ba. And pila pa ka barangays ang nakahatag sa ilang results there, Cal? Would you know? Naihap na ba? Sa kaning Oo. number of opening sa Cebu. Okay, all right. Sige, can you check on it also, Cal, so that kay murag apparently naglisod jud ta og I'm sure naglisod jud ka diha kay di man gud siya together mo transmit no, lain-lain man and then per barangays pag yun niya. Some of the barangays dili pa sad yun kompleto sa ilang tanan precincts, no? Mo na siya, Cal, no? City? Oops, medyo, Kani imong gipang-send nga mga videos earlier, I would assume nga this was sent like an hour ago pa mano. Karong mga orasa, unsa nay vibe diha sa Mandawi Sports Center? Like, gihulagway man gud dito sa Lapu-Lapu City ni Ying nga murag nagtanaw kuno og beauty pageant ang mga supporters ug volunteers. How about there sa Mandawi City? Sadya ba ang pag-witness sa ato ang mga supporters diha sa inyong dakbayan? So, dali sa sports complex is makita nato nga naa ang lain-lain nga mga barangays. Mga 7 ka barangays na mag-witness sa ato ang counting. But wa ba kay madungog nga mag-cheer kung leading ang ilang kandidato? So, kanina, an hour ago was Kuan City, I was asking aduna by like excitement nga ma-feel nimo sa mga supporters kung makita nga leading gihapon sa tali ang ilang gisuportahan nga kandidato, aduna bay mga mosinggit? Miss, ang natunggan lang namo was 15 minutes ago kung nagbalot naman atong mga count. Maybe, usasan siguro sa mga rason ani. Oo. Wala sila ipang-ingon or walay nag-chant diri mga names. Pero nabalakpak sila nga naapay abot
Okay. So, basin di ay makaapas pa. No, actually, I think manggod sa ang ilang board wala manggod sa gawas. Sa gawas, makita, I think mutoy nahitabo dito Sa Lapu-Lapu. sa Lapu-Lapu nga naa sa gawas. So you have people nga ordinary Going in and out. in and out nga og mokuan na bagong changes mo excited mag-ra-ra-ra og wa na pod lakaw-lakaw na pod. So kay lisod lahi man diha sa kuano kay enclosed man mo. So dili free flowing ang mga tao. Dili makasud gawas, no? Thank you kaayo sa imong report, City Fahida Cali. Daghang salamat. Okay, so maukad to si City Fahida Cali nga nanukad sa Mandaue Sports Center. So, as per partial results, partial pa lang ni sa dakbayan sa Mandaue, nag-una sa mayoralty race ang atong mga incumbent. Yes. Candidates, si Mayor Jonas Cortez o si Vice Mayor Glenn Bercede. But again, we'd like to clarify that these are still partial results. Okay. And but it's also, I think, pretty significant to note nga sa, I think, mga upat ka mga reporters nga ato ang nakahinabi in terms of the presidential race. Partially, nag-una si presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o si Sara Duterte. But again, these are just partial results. Ato gihapong atngan ang kinatibuk-ang sentimento sa mga Sugboanon sa umaabot pa nga mga oras. Karon nanukad sa Talisay City, also covering Mingla Niliabit, atong dawaton si Nimrod Quinones. Hi Nimrod, may gabi diha. Bingo and Andy, nakaroon diri sa lungsod sa Nilia. Can you hear me? Yes, loud and clear. Is my audio okay? Okay. So I'm here. I'm parked just outside the municipal hall and ang ato ang simbahan dito, ang Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary. Just a few moments ago, madunggan na nato ang mga supporter ni Rajiv Inan. Nagsagit-sagit nga daog na. But then, based on the tally sa COMELEC as of 9/17 with 68.27%, no, sa clustered precincts, that's 71 of 104 in. This is for the town of Minglanilla. Leading si Attorney Rajiv Inan, who is an incumbent councilor of the town, with 20,771 votes. Gisundan siya ni Jigger Salma Cañedo with 70,660 votes. Ang ikatulo, ang atong incumbent Vice Mayor, Loben Hyunson with 2,590 votes. O kani, morning controversial na candidate. Ang ikaupat, it's another guy named Jigger Cañedo. He garnered a total of 2,140 votes. Sa atong vice mayoralty race, leading ang atong incumbent mayor who is now running for vice mayor, kaya naabot na siya sa 3 terms, si Mayor Elanito Peña with 21,425 votes rather. Mo lagi ni taga sports tamas, kuwanta sa points. On second is the former vice mayor of the town, si Jojo Selma with 15,832 votes. Si former councilor Lam Cañada is third with 3,655 votes. And independent candidate Jeffrey C. has 497 votes. Well, I'll just run through, no, sa ato ang, I won't give the figures anymore, sa ato ang mga konsihal, pero leading si J.R. De La Calzada with 23,000 plus votes. Gisunda ni Jenny Yang, also an incumbent, she's an incumbent councilor. Natin si Jongjong Adlawan, bago di siya nahimong abogado. Si Attorney Boyet Velez on 4th, Capjen Lariosa on 5th. Rounding up the top 8, sila si Jimmy Comeran, also an incumbent councilor along with Jerry Cañares. No? So muna sila ang mga resulta diri sa Minglanilla. For governor, si Governor Gwen has garnered a total of 37,014 votes. This is just for about 66% of the total precincts for the town. No?
nawala na ako sa kodigo. Si Ace Durano, former Tourism Secretary, has 4,628 votes. Sa Vice Governor, ang leading si Dr. Rosa with 17,716 votes. O gisunda ni incumbent Vice Governor Junjun Davide with 14,666 votes. So, muna sila sa lungsod sa Mingladilla. If you're interested lang sa atong presidential race, si former Senator Bongbong Marcos has 28,268 votes, while Vice President Leni Robredo has garnered a total of 8,779 votes as of this hour. No? On third is Senator Manny Pacquiao with 4,000 votes. Si Manila Mayor Isko Dumagoso with 1,256. And then si Lacson with 623 votes. So let me just go to the city of Talisay. It's not as exciting as Minglanilla in terms sa ang mayoralty race, but also the vice mayoralty race. The re-electionist mayor Samsam Gulyas has already garnered a total of 80,707 votes. They have already 174 of 202 clustered precincts, which is 86.14%. No? So, gamay na lang kuwang sa Talisay para mahuman na. Second, si Vice Mayor Alan Bukaw with 27,009 votes. And for the Vice Mayoralty race, si former Councilor Choi Asnar has 76,597 votes, while si Rico Almaria has 21,780 votes. Sa ilahang race for Councilor, 10 cities sa Talisay, no? Leading si Digul Gulyas with 66,000 votes. Gisundan ni Maning Cabriana, si re-electionist si Rodi Cabigas. Then number 4, si Danny Caballero, si Rocky Bass is on 5th. Ferds Rabaya on 6th. Gail Restauro on 7th. Si Lito Baltos on 8th. Si Lester Daan, anak ni Noy Tiban, is on 9th. And si Fe Ilanan is on 10th. So, medyo layo-layo na ang 11th. But then, I don't know. Sigurado na ni, kaya napamantay mga 14% nga gihuwat sa mga cluster precincts. For the gubernatorial race, si Governor Gwen Garcia has 19,730 votes. Si Ace Durano has 12,632 votes. Sa Vice Governor, si Dr. Rosa, 44,349 votes. Si Vice Governor Jun Davide has 40,513 votes. So, presidential, almost the same. Si former Senator Bongbong Marcos with 65,926 votes. Gisunda ni Vice President Leni Robredo with 23,758 votes. On third gihapon, si Senator Pacquiao. Gisunda ni Isko Dumagoso Moreno. O ang fifth, si Senator Ping Lacson. So, medyo excited na. I was at the Municipal Hall sa Minglanilla ganina. Sulod ko pero uta. Then suddenly, ibundak sang uwan. So medyo tingali mo na it's the cost of delay in the delivery of the SD cards. Pero wala na sad. Mayo na ang weather. Saba na kay mga supporters. Ganina, excited na kay sila. Murag, ang nagsagit naman sila na daog na. So maybe they have the results from the other precincts. Kasi ba magyuta nag-monitor na ang ato ang mga kandidato, no, sa ilahang mga lain-laing presinto. So muna siya nanukad ko diri sa lungsod sa Minglanilla and also reporting for Talisay. I'm Nimrod Quinones for Pinili-ay 2022 with My TV Cebu. But if you have questions, go ahead, Bing or Andy. Now, I was just, let me just ask you, ang Talisay is already like 84%, so 14% na lang nabilin. What about Minglanilla? Like, dako na ba ang na-canvas nila? Well, Minglanilla, as of now, no? Karon na yun, it's now 70%. Oh, okay. So, not just na. Si Attorney Idad has 21,339 votes. Si Jigger Caniedo has 18,220 votes. So, it's still a bit far. Pero, napay, even if we add the votes, kay ilaman yung protestahan, kaning usasan na parehong pangalan,
Jigger Cañedo po, it's 2,200 votes. So dili gyud siya ingon nga maka-overhaul siya sa Yes. lead Oo. ni Attorney Inad, but that it will be a much closer race. So mo na siya. That's the one. That's the outcome no sa vice mayoralty race. Murag layo na gyud ang labaw ni Mayor Lani Peña. He also served as vice mayor sa una. Dugay sa ding vice mayor si Mayor Elanito Peña, no? So he is leading 21,994 votes against Jojo Selma with 16,365 votes. Okay. All right. So napatay 30% Bing, pero madunggan na rin fireworks karong taon-taon. Naman yun rin fireworks every election. Or every Sunday, kaya naman may theme park sa Minglanilla. All right. Okay. Pero Nimrod, as far as the gubernatorial race is concerned, leading dako sa gyud og agwat no, both in Talisay City and Minglanilla ang incumbent governor nga si Gwen Garcia, and it's also interesting to note that it's a pretty close fight between Doc Tess Herosa, considering that she's a neophyte politician compared to the incumbent Vice Governor Junjun Davide. A lot of people were saying we're like easy win ko no for Vice Governor Junjun Davide kay unknown ang iyang opponent. So she probably worked really hard in the campaign considering sa ato ang results ron nga nigawa so far no. I'm checking. These are the COMELEC results. These are not results that I just gathered on my own. Doc Tess, based on the results lang no, sa Minglanilla and Talisay, is leading not by a very good margin, not a really very big, pero leading. Substantial. Kainguntang ni-work yun ang ilang kampanya. If can you hear my background now? Medyo saba-saba na. Klaro-klaro na tingaling resulta dito sa canvassing sa Session Hall dito sa munisipyo, which is just about 30 meters away from where I am now. Okay. Okay. All right, Nimrod, daghang salamat sa imong nagsugod ng fireworks? Wala pa. Murag gihuwat pa nila nga maabot tingalig mga 90%. Right. 70% pa man. Mas may naman siguro kay correct. Anugo na niya. The same thought yun ta. Asa ang Talisay City po, di ba? Kay murag most likely sure win na, especially ang congressional candidate nga way kaatbang si Rhea Gullas. She only needed one vote. Si Rhea Gullas doesn't have an opponent. Yeah. She only needed one vote to actually win the congressional seat. Exactly. So I'm sure butaran siya samsam. Dagan kayong salamat, Nimrod Quinones, ug magpaabot mi sa imuhang ipadala nga video sa fireworks diha sa Minglanilla. All right. Okay. So all right. This will end our newscast for tonight. But don't forget nga, napatay coming a newscast. You will be with Chubersky Alipon and Angelica Faye Saniel. I would believe nga mas exciting to ang ilang newscast kay namang gid sila at the areas where the thrill happens. Yes. Sa canvassing sa Cebu City o sa Cebu Province. Yeah. Kamusta nga naa sa balay? Medyo di sad gyud tingali mo matong no kay magkatang sad gyud ta sa atong mga results. Anyway, mga higala, nagkasalamat sa inyong pakiguban. Tomorrow we'll be back for more results at 8:30, 10:30 in the morning. So ato nang i-announce in a bit in our official Facebook page. And speaking of Facebook page, again, we are inviting everyone na especially katong gustong makakuha og labing labas nga impormasyon kabahin sa nagpadayon nga piniliay. Please do not forget to like and subscribe to My TV Cebu's Facebook page, YouTube channel, and Instagram account. And we are also live via our official website at mytv.ph. Kini si Andrea Patania Matthew. Ako sab si Bingo Gonzales. Daghang salamat, maayong gabi. O kini ang Pinili ay 2022 with My TV Cebu.